and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Hinuwaman nga pangandoy. For miracle. Matod ni Butoy. Ni din himagtungha si Karen. Kinahanglan ako'y una magkakita niya din O niya, ako siyang pasakyon sa auto. Milarga ko nga masayod si Hazel. Hain man ka si Karen. Pagkalitsi. May pauntag ako nalang gidahas Butoy. Pero si mangita ni Karen. Pero di ko gustong masayod si Butoy nga ni ako. Tingaling musulti siya ni Hazel. Oh. Kung wag ko masayop, mauna si Karen. Kung sugoon ang driver na yung taxi, aron padaulon din si Karen. Senyor Emilio? So, doon na rin si taxi. Doon na ko ito yun, mo. Ha? Doon na para ba ko'y klase? Kadayo trata. Sige na. Sakay na yun. Nyor, unsa man ko di mo, Nyor? Pagkanon? Doon ako'y pangutanan ni mo. O kinahanglang imog yung kong tuganan. Kung dili ka gustong maamong ka, o ang imong mga ginikanan. Ha? Kadayot rin ka akong tuyo ni mo. O sa gayon nga makontinto ko sa imong mga tubag. Ikaw na'y may baho niya nang gi-order kong pagkaon. Nga ambot, inyo baga ni matilawan tungod sa inyong kapobre. Senyor Emilio. Na napagkaon sa imong atubangan. May mong mukaon ka, muna ang sobra, imong ipaputos. Nyor, doon na para ba ko'y klase? Kuno ka na. Tugani dayon ko, anong dili ta magdugay. Unsa man na, Nyor? Parihas ba mo giskwelahan niya itong ginganlan og Milan? Parihan, Nyor. Niya'y kwarta. Dako kining kantidad. Unsa man na ako, Nyor? 50,000 pesos ka na. Imo ka na. Kung imo kong tuganan, kung may relasyon ba sila si Milan o ang imong senyorita Hazel? Uwa, Nyor. Tugan sa tinuod. Nagsulti lagi ko sa tinuod, Nyor. Dili mahitabo nga manguyab si Milan kang senyorita Hazel. Tungod kay sobra ang iyang kahadlok nimo. Tinuod ba? Mao ka ni tinuod, Nyor. Si senyorita Hazel, maogi mo ato sa ilang Milan pero likayan siya ni Milan. Why gusto ka ng Milan sa akong anak? Kuan, sir. Naglabi lang yun ang kahadlok ni Milan ni mo. Mao nang iyaging gilikayan ang senyorita. Nagkita na ba ka ng Milan o si Butoy? Wala ba kung mahibaw, Nyor? Sige, ipaputos ng pagkaon nga akong gi-order para nimo. Og ipusa ng kwarta. Ayaw lang, Nyor. Mahibaw niya sila si Mama o si Papa diin ko ng kwarta, ha? Di, ipusa! Karon nili makita si mo mga ginikanan. Dili lang yung kumudawat, Nyor. Doon na ka ba'y cellphone? Ngano nanguta naman ka? Ang akong pangutana, maoy tubaga. Doon na ka ba'y cellphone? Wa, Nyor. Gamitan Ha? Anak ko mangayo na imong impormasyon, bisag unsay gusto na kumasayran, bahin niya ng Milan. Dili man ko kamaong mo gamit, anak, Nyor. Di, magpatudlo ka! Di na ko magdugay, kaya mo balik pa ko sa Manila. Ang kwarta, Nyor. Taguin na. Og, daghan ka pa niya makuha na akong ayuda kung magbinuutan ka lang og tubag sa gusto na kumasayran. Pero say gayon, ngayon mo kong traderan, mapapas ang imong pamilya sa asyenda. Senyor Emilio.
Tinihirong gito sa Karen ba? May giuli lang kong libro sa library. Wala naman siya sa kong pagbalik din eh. Ay, muna na lang ko niya pauli eh. Ako unti siyang sultihan nga. Gida ko ni nanay sa asyenda. Dito gid sa asyenda ni Senyor Emilio. Nga naman sa kang gidam kong nanay dito. O iya gid kong gipangutana kung... Naiba akong binuangan akong nanay. Ati kay doon naman ko'y premium nga milyon. Pero 5 million pesos rabaya to. Gigid pa igo aron makapundar ko parehas kadako sa Hacienda Emilio. Ngano katos nanay no? Hain makaasi, Papa. Uman siya sa iyong opisina. Ngano kang sigihan makugtutok ni Papa? Lainan rabadayon ko. Ayon tag fatherly lang ang iyang pagtanaw. Pero lain yun ang iyang tinutukan. May pirmar ba ko sa application letter da sa passport? Ay, mayon tag magkahuman ako sa akong college. Kay gusto na kong maglain sa pagpuyok. Unsa man akong gibuhat. Nganong may uban man gyud ko ni Senyor Emilio. Pero kung dili pud ko muuban, tingalig masuko siya nako. Ug iya mo nga ako mga ginikanan. Wa para ba ko makagraduate? Unsa man sad nako pagsulti sila si mama ug papa. Bahin ining mga sudan nga gipaputos ni Senyor Emilio. Hala. Doon na rabi pansit ning mauputos. Ako ning ilain. Ako ning ihatag ni Milana. Lain na gid uy. Sakto ka to akong gibuhat. Akong giluwas si Milan pero naduot na ako si senyorita. Bahala na. Total, kung boto na unaon, si senyorita man may nakaingon. Kung doon na gidautang buhaton si Senyor Emilio. Og dilit ako sa mapasaylo. Nganong iya pa mong yung gipalaom si Milana. Nga wa mong gikatumanan ng ilang relasyon. Oy, unsa man ang imong daday Karen? Grasya nang. Gracia? Niya si Milanang. Dinito ganiha. Ambot na wa man. Nanakop tingali kaba-kaba. Kuhaawan na ning akong dahanang o. Pansit na og adobo. Uy, ay. Maayo noon nga nabahinan mi sa imong ayuda. Wa pa ba ako makalutog sudan dire day. Doon na may linong agnang? Doon na noon. Karon gid unta angay mga on mo kay bugnaw na ra ba ng sudan? Di lagi kain Doon naman ko'y natabangan nga magtiayon ganihan nang. Murag kuan ba, murag nasaag man to sila. Og sa dihang ako silang kitabangan, natultulan gid nila ang ilang gipangita. Og mao ning grasya nga ako nada. Uy, kwartahan di ay ang imong gitabangan Karen. Kwartahan gid nang. Kay abi nimo, gyatagan pag yung kwarta. No, mao ba? Bulahan giding matinabangon, no? Parehas ni mo ka rin. Nay! Oy! Dang, maayo kay ni Ana. Dali, dali. Pangaon dayon manang. Wow! Adobo! Doon na pagipansit! Natag ng Karen, dong. Ay, lamat kayo rin ha. Sa imong paghuna-huna na ako. Okay, Raoy. Utangan para ba kunin mo? Ha? Wago ti ka mahatagig. Meron gud sa kong daog. Saon, gipataguan mo yung nanay gud, gipa-deposit sa bangko. Oy. Ako ba gipasangil? Giingnan ka baya nako ha. Nga gahin nilang ang gusto ni mong hatagan, ha? Dollar mo tayo kong gihatag sa bangko na eh. Huwag mo sa kusukli eh. Bitaw, akong gi-deposit ang ng dollar, pero sa ato ng currency. Ayaw gid mo paghuna-huna nako ha.
Nakasabot ra gyud kaayo ko. Basta utangan ko nimo rin. Sige na, sige na. Pangaon mo mentras init pang kanon. Ako lay sukad na eh. Gigutom na hinong kong nagtanaw sa pansit na. May pakapin pag yung adobo. Nang, dili magyo ko makalimot ni mo, uy. Ha? Dili tinuod nga doon ay nagpatabang na ako. Namakak di ay ka Karen? Nakita ba mo si Senyor Emilio? Ha, Karen? Nagkita nang. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!